Kol, bakit ako, Kol? Ano na? Ikaw nila, Kol, bakit ako, Kol? Kol, tinuod, Kol? Bakit ako, Kol? Ha? Makain ako, Kol, kaingin ako, Kol, bakit ka, Kol? Ugali, Kol, bigyan ko mo to, Kol. Ikaw ba yasa ko, mama, Kol, gwapo na ako, Kol. Ugali! Pre, ano lang sila, Kol? Bakit ako, Kol? Kol, Kol, tinood, Kol, bakit ako, Kol? Kol, di ba, wala bang kakatilikan, Kol, tumbak? Bakit ko, Kol? Kol? Bakit ako, Kol? Ha, Kol? O sa masulta niyo mo, Kol, kinailan ko nilang bakit, Kol? Ha, Kol? Bakit ko, Kol? No! Ay, salamat, Kol! Naingon kang no! Kailangan... No! Kailangan kayo ko, Kol! Sige, Kol! Babay na, Kol! Babay na, Kol! Babay na, Kol! Ano ba sa kuna ka, Kol? Ha? Guwapo! Guwapo ka, Kol, no? Guwapo! Guwapo! Guwapo, Kol! Guwapo! Guwapo! Tanawa, Kol! Kol! Ano ya? Sabad diha! Unsay sabad diha! Bisaya na ita, Kol! Ay! English na ita! Ano ka diha, Ron? Nag-ana mga ka balak ka diha! So, Bisaya na ita, Kol! Bisaya ka, Kol, no? Bisaya ka, Kol? Bye ka, Kol!